Ang sala babag sa pagsud natog langit. Ang tanan nga mamatay nga naay sala di kasud og langit. Naamoy sala wa di mo kasud og langit. Kung mamatay mo karon. Kanang sala gitawag pud na natog utang. Utang ba? Utang nato sa Ginoo. Niya kinahanglan gyud nga bayaran sad nato kay utang man. Nang matud pa ni San Pablo, ayaw gyud mo paggapos og bisan unsang utang gawas sa utang sa paghigugmaay. So ang bayad aning atong utang, aning atong sala, mao ang paghigugma sa atong nasad-an. Kinsa may nasad-an ninyo karon, inyong silingan, higugmaa. Kinsa nasad-an ninyo mga asawa, inyong bana, higugmaa. Kinsa nasad-an ninyo mga ginikanan, inyong mga anak, higugmaa. Kinsa nasad-an sa mga anak, ginikanan, higugmaon. Mo na'y bayad ya. Nya kamo andam namong mohigugma sa inyong nautangan. Kana bang imong diha ka nakasaa ba? Mahigugma ka? Karon unsa may buhaton sa mahigugma? Ang una, muduol sa iyang gihigugma. Mao na ang kaning babae nahigugma man siya ni Hesus, miduol. Mo bitan na kana mga taong naay mga sala, ningon dayon, ako padre, ini pangumpisal ba labi nagdayong kasal. 25 nako katuig wa ka kumpisal. Wa na sa ko'y simba-simba. Nako niya nga nung nangumpisal magkakaroon. Kaslon magugkuugma pader. Nako ugwap ay kasal. Wa unta ni. Adi pader nakaamgo nako. Nako ay lasa biya ni mo. Tungod sa requirement. Nako manggod pader. Maikog manggod ko. Kay sa una gud pader nagpuyo-puyo naman sa mga 15 katuig. Niya mauwaw mangkos Ginoo pader mo duol nga na ako'y sa pasabot. Wa kamo ilang nga nakautang kas Ginoo. Nya kay wa bang kamo ilang nakautang, wa sa ka mahigugma niya. Nya kay wa man ka mahigugma, wa sa kamo duol, din man kani duol samtang wa kamo duol sa Ginoo. Din man didto siyawa. Kay kun dili ta duol sa Ginoo, duol ta siyawa. Mao ginahinomdumi ninyo. Kamoron, kinsa may mas duol ninyo, ang Ginoo o ang yawa? Ang Ginoo. May kay mo moingon ang Ginoo da. Nya unsao man pag unsao nato pagkaibaw nga duol kay tas Ginoo. Sa atong unang pagbasa sa tuy gisulti ni San San Pablo man to, no? Ayaw itugot nga tamayon ka. Bisag batanon pa ka, matod pa niya dire. Hinoon, himua ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo sa imong pagpanulti, sa imong batasan, sa paningusa din sa gugma, sa pagtuo, ug sa kaputli. Pasabot, kung duol tas Ginoo, ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, ang atong batasan, makita gyud ang kinaiyas Ginoo. Nalingi ako na imong tupad. Kakita kas kinaiyas Ginoo niya. Naong palandaan, kita naman na. Oy, kamo kita mo sa Ginoo diri nako. Depende og wa kay ka masikit sa pari og nasikit ka sama ni mga sakristan kani mga lektor. Igari pala sakristi yawa ni nakita ni sa pader mo ni. Koreksyon sa niron. Unsa may mga batasan nga iyas Ginoo be? Ang batasan nga iyas Ginoo kana giyong batasan sa paghigugma sa mga kaaway. Mo ginay batasan kay pwede man kita mahigugma, no? Wa may problema na. Kamao man kitang mahigugma, pero ang batasas Ginoo nga lahi kayo kanang paghigugma sa kaaway.
Kinsa ninyo dinhi ang kusog kay mohigugmag kaaway or palaaway. Tas kamot. Way ni isa. Tato pa, layo mo sa Ginoo. Mao na kaning atong gisaulog rong mga martir, Cornelius ug si Cipriano, giaway ni sila maayo, gilutos, gipatay pagyod. Pero hangtod na gyud katapusan nga tuo silang dugo. Ang gilitok lang yapon, pasaylua sila Ginoo. Gihigugma namo sila. Wa gyud kasuko sa kaaway. Gisunod gyud nila si Jesus og si Maria nga hangtod gyud katapusang tuo sa dugo og ginhawa ni Jesus. Wa gyud gilitok nga pagkontra ato mga tawo nga sigig dagmal niya. Pero kita tang sigig simba dinhi, luos lang tag pangayo. Ginoo, tagai in taon mi og kaayuhan. Ginoo, luwasa in taon mi aning among sakit. Ora ginay ato. Kutob ra kita sige pangayo. Pero inigingos Ginoo, higugma na imong kaaway. Tagaig higayon nga ang imong isig katawo mahayahay tungod nimo. Ayaw lisod-lisura. Maingon itang lisod sa kay Lord, imo sana silang kuanon mag-adad ba sa nagmaayo. Tana din sa atong simbahan, aman dita din mga best friends nga mga bata. Nga mga bata ba, karon taon-taon na naman sa turon. Maabot na sila, bisa gamisa pa ko diri, kusgon gina ilang tingog na, kabantay mo, kusgon gina ilang tingog. Aron pag signal na niya nami, andama ng kaon. Ni ako nilang yun, iguman. Samahan. Kuhan mo, respeto mo diri simbahan, o respeto may padari. Ayaw kusgan yung tingog o mga bot mo, nagmisa pa. O pader, kana man siya pader, kusog tingog siya, kana siya pader, mo kusog tingog, kana siya. Sige siya pasangilay, wagi mo angkon na kisay kusog tingog. Ana, ay mugsod diri ha sa kumbinto, ay mugsod. Ikagabi ana, mingaw na dinhi, mura din nag mga ilaga. Mano dito niya mukamang sa salog ba? Niya muli-li sa pultan, lingi na mo nga nangaon may makitaan ok-ok dayon. Niya lingi naman. Ana na ilang style. Bisa kung saan ni magsulti mo, gyapon na ilang style. May kayong pamitayon dias kampanaryo. Tagang gid ni. Pero mao bay angay buhaton. Ay, ni-enjoy na lang ko ka nindot kini mga bataa, makapalangit kini nato sila. Ana. Na diri ang uban ako makailab, dayog ingon, ingnan to mga bata ba, kamo mga wa mo'y ligo. Kaya biya ninyong pamunalan, kaya biya ninyong presohon, dito pa mo sa amo, liguon ta mo maay dito. Ay mo sigsaba, ana ba, singagan ako. Kani, ma-impierno, gini. Kaya kasagaran na to, nga tong daog-daogon ka naman mga bata, nga naman, ang tinuod ba yung kaaway ni mo, kana ba yung wa ni mo mauyon Yang digin na to mauyunan ka na yung kinaiyas mga bata. Maobitan na ka ng mga dagko na, niya magbinata, lagot kay tastanan. No? Kaya bang dagko na ba nga magbinata? Sama na imong bana, sige tanawan ng TV, di hapit mo undang, ana, kay sige pustaan ng sabong, online sabong. Lami kayong iparok dito sa TV, no? Ay kaysa iparok, murag bata, way buot. O na ka na mga dagkong tao, nga, nabitang murag bata o kinaiyan, nga kinahanglan pag mo sultihan o na mo buhat. O di mo sultihan, di lagi mo buhat. Murag yung bata. Pero, kana sila maoday na ang atong okasyon aron ta makapakita nga ang Ginoo suod nato, naasulod nato. Nya kung ato na ng buhaton, mabayran ang atong mga utang. Pero maulagi, depende sa atong pag-ila. Ikaw niya pader, o wadyo ko'y kontra, wadyo ko'y sala, nga napasaylo, asa man ko maghuna-huna, magkwinta og utang. Doon na may utang tinuyuan, parehan ng sala, naasa itong utang sa Ginoo, tungod kay atong napahimuslan. So ang usa tinuyuan, buhat nga dautan, ang usa atong napahimuslan. Nawa ta makabayad.
Sama aning hangin nga atong giginhawa. Nagbayad mo ana? Wa. Kanang tuyok sa inyong dugo diya sa inyong lawas, blood circulation, nagbayad mo? Wa. Kanang paglakaw nimo nga makalakaw pa ka, nagbayad ka kada lakang? Wa. Kanang makasulti pa ko, nagbayad ko? Wa. Kanang makakita pa ko, kitasan mo na ako, wa ta magbayad. Porting daghana nga atong gipahimuslan nga wa ta nagbayad, ato ng isipon nga utang. Nga unsa may tawagan ng utanga? Utang kabubuton. Kusog man kay tanang utang kabubuton? Mao na libre man na tanan nga imong gipahimuslan ron. Ayaw na lang sa paningil og utang sa imong isikataw. Pagsigi na lang higugma nila aron kabayad ta ni. Kay kun di ta ni magkuan, mao na lang imbis ang imong hangin libre nya igihan na kay tas tanan, kusog na kay ta maningil og utang, at tanawa karon libre gyapong hangin pero di na siguro. Mao nang gatap-tap na ta. Gibutang nga nagkuan ba, gibutang nga naghilo. Nga naman, wa limpyuhi kay Ginoo kay kusog man kay tang magpakaron ingnon nga murag kitay tag-iya. Kusog man kay tang mangangkon nga ato na ni. Ana mukiha pag yun nga tos barangay magkinihaay aron mag-ilog sa butang nga dili ila. Ilog anang yuta. Kinsa may naghatag anang yuta? Way tao nga naghimog yuta. Na di ay, taas ka mo, kinsay naghimog yuta? Na hinoy nangabkab og yuta. Pero naghimog yuta. Wow, eh. Kinsan tawhana din ingo ako'y gahimo namong yuta pa dir. Oy, sa usalang kalugas anang yuta, way usan to makahimo ana. Nga hala, siging pangangkon, siging pangangkon. Ako ning tanom. Ikay nagpatubo ana? Ha? Kinsang tawhana din nga makapatubo og tanom nga iya yung kabubuton. Atong premyuhan. Oy, plastic pwede nimo himuon patubo-tubo nimo. Pero kanang real nga tanom nya daw kay tanan. Ang kunon gyud kay ako gining tanom. Grabiha gid nato ka arisgado, no? Kihat-kihat ra ba sa mo diha? Pantay lang yun mo. Ang kuyaw, ang pari, mangangkon sa kolekta. Ako ning kwarta. Patay. Lain na sa nang tulubagon. Pari. Mo ni ron, mo ning atong virus. Yung ginawa, sige mong pangangkon. Sige, hinay-hinayon ko na ako nagbutang og hugaw ng inyong gipang-angkon diha. Tanaw na to, muangkon pa ba mo? Ang sunod, ani, kanina sa anay uwan, hangtod mga matay ng mga tanom nga atong gipang-angkon. Sige, mayngong Ginoo, sige mamo pangangkon anang tanom. Daw man jud kay mo anang tanom. Buhian ang inyong tanom. Ug mga laya anaw niya nasa init. Pare atong nahitabo nga propeta Elias ug katong nahitabo panahon nila ni Jacob katong nangadto na sila sa Ehipto kay tulo ka tuig way uwan. Patay tanang tanom oy. Kita gay dinhi usa ka buwan way uwan, daghan na kayong tanom mamatay. Ang sunod ani kani atong kadaw ani mga tanom. Ang sunod ani huwaw pa, COVID pa. Sige, pangangkon pa mo. Mana na Ginoo. May laki medyo gamo. Mas may pag maghigugmaay mo kay ang Ginoo mo bukbo pa siyang gugma. Hunong na anang kadaw. Hunong na anang pagpakaron ingnon. Unang ingon si Kristo diri, ang imong dakong gugma nakapapas sa imong mga sala. Muna kita ibukbo nato ang atong dako nga paghigugmaay, dili ang pag-inilugay, dili ning kahakog kadaw sa mga butang nga hinatag sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo magmapasalamaton ta, magmapaubsanon og mahinulsolon. Maayo gyud ta ning atong tanang sakit. Maayo gyud ang atong kahimtang. Ana, no? Sige, manindog ta katong musunod ani.